Mga kabaro, no, atong part 2 mga kabaro, no, kuan yung luto ta mga kabaro, no, luto ta og pangpaniud to sa nagtrabaho sa silong mga kabaro, no. Siya tingala mo mga kabaro, no, na ato mga balas na ganina, akong gi hugasan lang mga kabaro, no, nya karon hilpiran ko ni Mrs. Kabaro, no. Oops. Saan ni main? Ang ginid. Ah, wala ni. Wala pa. Saan ni? Kana man kay gamiton? Kisingon. Aw, ikaw. Dako ra kay ni. Dako ra kay. Dako ra kay ni. Daghan ra kay sabawan ni. Ano ning? Asa tong ribs mine? Nadala sa ilalong. Sa. Be. Magbaro, no? Amo sa ning design mo kape namin. Kailangan ba ni kay mana? Ayaw giana dito ko ha. Tapos na sa bus. Oops. Tara. Okay. Siya gay. Humok man nga karne ni. Ano ako daw siya? Nakapangihi na ng isa ang ibang dara Asa sa ning dito sa sagbutan. Gusto siya makigdula atong dako nga iro, di man makigdula. niya? Nilakaw. Wala siya ganahin, niuli na lang siya. Ano naman? Hindi man makigdula tong non iro na manggid to. Kaya siya kay itoy pa manggid oy. Playful pa kayo ba? Sabi. So ning lagi sa kamay. So ning dagko kayo. Karon ko day. La. Kana day yung isa na. Nami, kuandri ako dako nga. Hindi ba o? Hanggasan. Natawa ni. Tadi ulag. Ini dagko kay. Sandri ah. Grocery lang siya siguro taon niya kay. Kay dari di selama. Tag masuk ug Manila. Dala ko sa lots, dala ko sa lots kay naman gyapon yung mga gulay. Pila na to kayo baskinin. Oh. Namay Naman si Tom, papa. Pero matulog daw, matulog dito na lang sa Alpha kay kuan ang aircon dili ka kuan di say katulog. Saba daw. Noon dugay-dugay na mo ganawa na limpyon pagkuan pa lang pagpalit wala limpyo-limpyo. Mag-need na gud nagkuanan. Kalimpyuhan. Saba daw kayo. Hindi sila katulog ng mga tiguan. Singo. Mama. Tinanggit kayo na Oops. Sige, sige. ano? Kinahantang kayo maglakaw-lakaw. Luto mi grib sa baboy mga kabaro, no? Nag-film day ka. Just simpleng buhay man. Ay nasig edit ga. Kaya lutuan. Okay na rin, hugasan na rin. Good. Tanglad. Part 2 ni sa vlog na to mga kabaro, no? Sa Kapilo na ng garlang. Karlang. Pino naglata. Ini gidag ko. Pino nang karlang daglata. Eh, ni talong man. Ha? Ay, ng talong. Isa din ang talong. Ano pa yung mga talong? Para ugma na. Turta. Ano yung oras? Ang ilo?
Siguro sa dito. Samtang kapabukal tani mga kabaro no atong sa tanahon to ilahang trabaho dito silong mga kabaro no kasi may isugo kita may nahug nga runner ta no sugudagan Ako walker. walker ka walker Hmm? taklo ba ni may Nado. Na gasa na. Nay ka kuan. sige mag-awas na ngayon talong okay ni ano sa ning tanawa ni dari mga kabalo part 2 ni sa renovation sa balay mga kabalo no samtang galuto ta atong i-monitor ng silong mga kabalo no kay dokumentary lang mga kabalo no nagpayo kaya kung ugangan sa iyahan ng balay para marintahan siya mga kabalo init kayo shout out ako niya mga buong mga kabalo no kaya, uy. Ay, kabaro. Uy. Gijakan mga kabaro. Kay samtang galuto ko mga kabaro no, pabukal. Hindi na. Alang yan, natural. Kinsa may lain. YouTube na ni, sa YouTube ni. Million na yung Wala pa yawa. Practice ya. Mga ka nang gawin nga na. Di pa. Kanang kita wag ya bang adi na to malimta na ang mga panghitabo tong sa kinabuhi. Ay, hindi na wala na hindi na lagsadyon. Drink. Ito gusto ko niya itong mga kabaro o yung mga kagawad. Kabaro, gabok na ito guys mga kabaro. Mga na binakbak ito kanina mga kabaro. Mga na binakbak. Uy, may buntag. Vlog. Hi sa vlog. Ya, asa si Konya, Papa? Nagkuhan sa kuhan. Ya, may buntag ya. Ha? Pwede no, idugay na kayo na. Pwede na. Karong buka luksong gud. Ay, pandamay. Asa man nagkagay kanya? Bok, mustahan Bok? Bok. Tag sa lang ta magkita. Go kuning ako gini kabaro na ako nang ano niyo. Loy. 4 na lang. Luis, kasan mo ka. Yung mga kabaro no, ato sa tanahon eh. Ako liga mga kabaro. Silingan na mga kabaro no, mga buutan. Oops, kinain. Hey kinain. Kumusta kinain? Kumusta mo kinain? Ato ba kamera kinain? Oops. Yan mga kabaro. Oops. Kumusta naman din man? Oops. Mga kabaro no, og sa karon busy pa si Mrs. mga kabaro no kay gas yung daan naman. Pinipinti. Pila ka bukan. Hurot. Oh. Oops. Hey, kinain. Ano eh? Kini mga kabaro, kinain. Hindi mawanis kong vlog mga kabaro, okay? Kaya ako aning wonder dog. Ay, kinain. Samtang galuto, minungawa pa na kuan. Kumusta man naman kinain? Hindi, asa mo ka? Ano yung gawas mo ka dito kanina? Kisay nag-ingom si Mua. Ano yung gawas sa kanina, Main? Ha? Psst. Ano yung gawas man? Dali, ata. Uy! Oo. Asa mo ka?
Mani kadahan mga kabaro, no? Kiniyan na siya mga kabaro. Si Kinain, nanawag yan tiyan. Oops! Oops! Kahit ang ipon. Oops! Yung mga kabaro, no? Padayon lang gyapon daw mga kabaro, no? Kay kini atong vlog mga kabaro. Kining part 2, gikan sa part 1, ano putol mga kabaro, no? So dili. Padayon ta mga kabaro, kay simpre Domingo karon, adlaw Domingo. Kinahanglan mga kabaro, daghan tag mga content ba, no? As Mrs. mga kabaro. Hey Mrs. Ka-cute! Yeah. Try, may. Inay. Oh, minti. Tagasun ako niyo magbaro, no? Kay siyempre Say plano na ko diri ana. atong plano diri Kini diri ato ni pagpuhon ni. I-tiles na lang siguro na to na. Ato na anime, no? Nga pala ato pala ni diri Taat na naman ay ato. Hindi na ano. Tiles na lang. Diri Pwede. Tiles na lang na to na diri. Pwede eh. Ito na yung pa-open na lang. Open. I-open ba? Asa? Diri. Oh, pwede. Sige, ninayan lang na to. Ninayan lang. Mga kabaro, no? Si Mrs. nagplano ano mo ang ipuyan mga kabaro, no? Kay una akong sa namo mong CR, among pag i-renovate na mga kabaro. Tanan nga pangitabuan ning balaya mga kabaro, no? Makabalo mo kay open na meron sa tanan mga kabaro. Di na magbihon nga mag open mis tanan. Kaya wala lang itago mga kabaro, no? Kaya nga naman nagsugod na kong vlog niya si Mrs. Pod na po siya vlog mga kabaro, no? Always check kung gusto mo mga kaon-kaon mga kabaro, no? Nga makabalo mo sa lugar ugasa ang lami akananan. Subscribe mo siya mga kabaro, no? Sa always check. Pero wala siya kaya-upload mga kabaro kay nag-diet mo si Mrs. niya. Kung ako niyang kuyog mga kabaro, ako rin magkaon siya dili mga kabaro, no? Nag-diet mo guni. Yeah. Dagko man. Agad mo yan. Anak. Ay, gulo na to dayon. Yeah, mga kabaro, no? Ato sa paluapan ni silong, no? Kung saan na yung status, no? Ma, pahulay sa ito, ma! Uy! Huwag man din napatay niya akong motor. Bok, asa mo ron, Bok? Asa mo ron? Asa nga sapa? Barkada mo? Tulo? Awir mga buhok mo, idol kaya iba. Oops, part 2 nitong vlog mga kabaro, no? Kung saan na yung sitwasyon mga kabaro, no? Uy! Nabindingan naman rin diri ate. Lipat na naman yung Part 2 rin mga kabaro. Sa tuning na cute kayo ang welding machine sa kung kailan mga kabaro, no? Cute kayo, kaya pwede rin masabit bisag asa. Ay, siyagan. Yun sa? Takin ba? Ah! Oh, ano lang yun? Lang na. Tugat ba? Si Gadlock na yan, no? Ay, kada na ba? Safety ko ba? 50%. Baka na yan, yung welding machine pa, no? Kaya gamay na ba? Okay. Ano ni? Hayang kayo? Uy, huwag may ground eh. Iyahig ka. Saan? Ano man ay ground? Ay, ground. Ako na yung kanada yung dagkoy ka niya, putang. Ay! Hindi na kay kuya. Okay, ko na eh.
Wilder ini si Gatulindo Ay, ini. putangin na. Hindi ni basta-basta ba? Kadaganan na putangin mo na eh. Dagan pag talent, di ba? Kadaganan na pula. Pero ang patuti na to rin turon niya, alam na. Ayaw. Kung hindi na to, bigla na rin niya kapon ba? Ayaw, okay. Ito, uli yung rap. Ayaw, sige gabi-hapdi niya. Ay, sige gabi-hapdi niya. Ay, tabangunan nito. Ha? Sus. Ay, nag-hapdi-hapdi niya. Kaya na yung San Miguel kasi. Gano'n niya, kaya parang eh. Ay, so San Miguel. Ato, tayo San Miguel. Mabasabog ba? Isa rin kung kabaso ko. Na! Kabuang. Kabaso. Abog na walaon. Yeah, pilit nga siya, no? Kung sige ko ano niya itong bakal gid siya. Yung pangita ang bakal. Pinawa, no? Galing nga, eh. Baro. Yung nagpano? Yung sa'yo, papangita sa bakal, ya? Kuan, mo lakra mo nang kuan. Sa kuya. Nara, step 2 ha pala ko. Pagkuhan ko eh. Yan na din ano yan. Tuloy ka. Kumanda na lang, tiguan na sa Manilili. Yan ang trabaho sa una. Ay, nabawa daw lang. Kaya para masulti lang ka ba? Pantay ng taas ba? Oo. Yung pantay na. Tanggalin nga na. Oo, ning saka na. Ganito rin naging ato siya, ganyan yung bus din. Anong pay mo ha? Ay, ikaw, anong? Di kita ko ang trabahoon ba, no? Ha? Di kita ko. Ibutangan nag-beam ba? Dali niya mag-pressure eh. Alangan, papa pa imo nga. Gay, pangutan na sa rito yung pilay. Diyan, wag ganito gan. Nagsige ito ba? Ikaw yung taga-pinser. 50 siguro. Ay, wag ganito. Ang kabugaya. Aba lang yan ipiyog sa ano. May magyan. Pangutan na siya pilay. Diyan, wag ganito gan. Tawa na rin, aba lang yan. Lipat pagkaliho. Aba yan, Mamagana, kaya magkato. Pero yung minunti. Mingon tago nga 62 pa na. Mingon tago, makaputan na. Mingon tago nga 62 pa na. Wala, sigurito nga. Oh, di pati kusuga pa mo kambra 62. Kaya na yung sigurito yung ito. Wala na, pag 75 na ni Pon. Gusto mo yung dila. 75 na po Pon. Tayo, pagbisyo. 75 na. Gusto mo yung dila rin. Tuguya eh. Aro. Okay yung gadi ba? Amaro kayo ni. Ay na. Nagiging batan mo ba eh? Ang nabatan noon niya, nagsabay ta. Dari layo na kayo ta. Ay na. Ususugan, lipat-lipat mo rin. Uy, daog na siya ito sa tapong mi. Lapang yung merinda. Na. Guys. Manok niya dito surala. Yang ba? Ningdaw man. Manok niya surala? Ano sa Turin? Gibutan. Daog ang pais, Toy. Puro pilde ka rin, asot, Toy. Ako sa tutanawon to kung giluto dito nga. Okay, ayun na si... Fantastic. Kaya nagwaro, no? Ang standby na po sa taas kay tanaw itong ipanluto at itong kabaro. Asa naman sila po? Mga papart ni mo to? Papart ni mo? Wala man ma. Oops! Enjoy rin ni ma. Vlog pa man gan. Magar lang. Pero tandaan ka lang, bardungan sa kalata. Pa-import ka rin. Ha? Ayan ang pork man. Pati na ka magpalipot mo. Oo. Ano sila oras? Sa oras. Mga kabaro. Ribs mga kabaro, no? Among minataan nga ribs mga kabaro niya. Ako wala pong nataon-taon na mga ribs, mga siguro 3 minutos na nagbuka lang. Ang gilong dala ng mga kabaro, no? Ang... Iyan na. Niya ka rin. Ako gilong daan ng karlang para humok siya mga kabaro, no? Magsabay sa ribs ug kahumok. Ya si Kinain. Hey Kinain.
Kinain. Ha? Sunod-sunod. Ano kinain? Wa, kaligo among kinain. Kaligo kay busy. Busy mga kabaro, ano? Natulog mong pud na. Natulog? Lah, kaliging ang kinain, eh. Ay pa si kinain. Nakatulog. Ay pa si kinain. Naka-charge na si kinain. Sure si Mamain? Oras na para Tanang sila kung makbaro no kung sa oras basig. Tamawa na to ni maluto ang makbaro no malas 12. Sokores hindi sana ito ko. Ano naman? Kaya mga istorya nga ba? Ano? Ariyo. Si Juan, si Rapi? Bubuang ko ni si Rapi bitaw eh. Uy. ang katapulan ang ganung ibang diri. Kini rin mga kabaro, mo ni magawas mga kabaro no. Ug say plano namo ni Mrs. diri nga sa karon amo ni planuhan mga kabaro no. Kay hinahinaya namo ni malipay na ako mga kabaro no bisa og 20 lay mo tan-aw 5 ani akong vlog dakon no kalipay mga kabaro no kay ano man salamat mga kabaro no nga napay ni silip bisag kadali sa akong vlog mga kabaro no ug naabot ka diri mga kabaro nya nakadungog kani nga istorya daghang kay salamat mga kabaro no salamat sa dakong suporta mga kabaro no kung Bisaya ka mga kabaro dali ka sa akong channel mga kabaro no kay solid yun nga Bisaya mga kabaro no. Di na ako ni sagulan og kabaro ang dagway sa di na ako ni sagulan og English kay una na magbaro di po ko balo mo English Tagalog tumatama ra pod mga kabaro no makasabot makaistorya pero deliver nga taas parehaan ni dili mga kabaro no mga kabaro na itong nilagang ribs mga kabaro kung part 2 tong vlog mga kabaro ang pagluto mga kabaro no part 2 sa renovation sa silong mga kabaro no nagpa-renovate yun sa kong ugangan mga kabaro ay gusto niya mga kabaro nga marintahan ano kay hawa itong nagrinta mga kabaro kay tungod kay sa kadugay ng pudyaning balaya ang tagaro na gi-renovate niya mga kabaro okay na pod kita ta kabaro so ma-update po natin sa silong siguro mga kabaro mga 30 ka upload siguro na ako ning kining renovation diri mga kabaro no tanaw na ko mga kabaro kung unsay mga gitawag kaning na-improve kay kami naman ng misis mo pintura ng mga kabaro no ako pinturahan ang silong parang marintahan na po siya mga kabaro kaya nga pangita dali mga kabaro kaya kanan diha mga kabaro kanan na building highway na mga diha mga kabaro kanan diha highway na niya dool mistanan dali mga kabaro mo daghang kinangitag boarding house mo ni nga nang nitabo SM dolog SM dool mi tanan mga kabaro mo na nga
pati hindi gana jud mangita diri sa diring area ha. Nya brother purinta mabaro duha ka kwarto nya na CR, na sala tanan nya na lamisa. 5,000 lang mga kabaro no. Nga tubig. Asa ni man? Paano pork? Okay? Beef din na. Ay lang butay. Gamay lang. Ay lang kay gusto na ko nga i-feel nga lasa lang gid niya. Ay lagi naman. Ay, ito. Butangan pa na. Limog bitsin. Ay na, sama. Bitsin na ni. Paano bitsin ni? Oh, sige, buti gamay ana be. Basig beef na ba? Dili, oy. Nakoy beef, nakoy pork, nakoy fish. Ah, sige, good. Good mine. Half lang. Go, sige. Pero wala na ikuan. Di na ka magkuan. Baro, no? Di na ka mag-bitsin. Uy, tama na. Niludo na itong mga ubang lamas, mga kabaro, no? Yan, ngunito ko sa FB mga kabaro kung sa mga... Wait. Na ko i-upload mga kabaro, no? Sa K9. Kaya mo K9 mga kabaro. Kaingon dyan kung mulaban juga mo mga kabaro, no? Kaya nga naman. Saging mga kabaro, no? Buta na itong saging mga kabaro. Kaya para ang iyang lasa mga kabaro. Tamis nga. Kaya buta naman ako kulikot nga tag-as mga kabaro, no? Tamis nga halang-halang nga parat-parat nga lamig dyan mga kabaro, no? Uni nga ha. Wala may gasto din yung renovate mga kabaro. Kaya si Papa na o si Mama ang nag-provide sa tanan mga kabaro, no? Sabi nagpapa. Kita man nyo ganina sa part 1 mga kabaro, no? Siya kay na malitog materialis. Tanan mga kabaro. Kung tinigan mo ani mga kabaro, no? Kusog lang mga kabaro. Kusog mo kaon. Kung sugoon, kusog. Kung makaon, luto. More niya mo kuwan din mga kabaro. Ay, Mine, nagkinalan din ko mapalood sa dito, Mine, no? Ha? 1 delete na lang, you still have a chance. 3K bonus dito when you subscribe. Bulan na rin niya akong dito, Mine? Ha? Promo na lang nila. Humuta lagi. Mga kabaro, no, power kaya muhang sudan ron paniod to kay ribs gyud sa mga kabaro, no, muna nga. Yeah, magsabay. Ay, Mine. Ako ang talagyan ang silong mo. Ha? Para mag-isa na dito ang silong ba? Nagyan na Ay, ito na lang isa lang. Kaya, para maisa na tagtog kaon. Timplan sila ako mga kabarog, asin mga kabaro, no? Kaya, asin lang ako itimplaan ni mga kabaro kay ang bitsin, di na bitsinan mga kabaro, no? Dili asin lang. Salamat po mga kabaro kay wala ko duty karon, nakatabang-tabang ko mga kabaro, no? Kay sa asin. Ang kayo ni Kuya eh. Butangan siya kuan mga kabaro, butangan siya og mas lamig mo daw ang musamot siya kalapot mga kabaro, ano kay butangan to karlang. Mas malapot siya kalapot mga kabaro kung nasa patula niya. Ang lami jud kay sa mga kabaro, lapot kaya mo ang nagdinukdukay sa ubos mga kabaro, ano. Palayon nga pa mga kabaro. Part 2 ni mga kabaro, no? Part 2 ni sa vlog sa renovation sa walay mga kabaro, no.
Ano ang part 2? Ang part 2, na diri ang luto, nga bisita gamay dito silong. Atong tilawan mga kabaro, no? Kung tama ba sa asin. Tama ba sa asin o kulang bag asin. Ang iyak sa mga kabaro, kaya naman halang-halang nga tampis-tampis. Gabi mga kabaro, nagluto mig Bisaya nga manok. Nuwan ako na vlog mga kabaro, kaya ako rin tanan battery. Wala na charge mga kabaro, no? Ginagamit na ko sa adlawan para itong naglaag ni Mrs. sa ang ilaag si K9 dito sa Alpha Homes. Karon sa nagamit man mo tanan, akong battery mga kabaro, uno lang gabok mga kabaro no niya. Nalimot ko pag charge mga kabaro mo to nga. Nalimot ko wagi gahom ang kalimot mga kabaro no. So umok rin siya nga baboy mga kabaro no kayo. Umok naman ang ribs, sakit naman matanggal. Pati ani mga kabaro din ang kuan mga kabaro no, ang sabaw ang pinaka importante ani no. Ang sabaw. Busa kung daghang sabaw, ya, ay lang po kay yung daghanon yun kayo para lami gyapon sa kaunon mga kabaro. Ah, kabaro. So, kita nyo mga kabaro. Lami na kayo. Kung magtanaw ka ng vlog mga kabaro, lami gutom na no. Kay siyempre, ribs. Yeah, wala namang gutang i-bitsin mga kabaro no. Wala na i-bitsin, asin lang. Kailasan na mo sa daan mga kabaro. Kay bata pa ang kuan, bata pa ang baboy kay tanahon sa ako ito mga kabaro no. Samtang ga hala, unsa na nga papel kinain? Tanaw daw ko unsa na nga papel. Kasi importante ni. Wala ko na may. How di kayo na siya ba? Unsa na nga papel? Tang na ko na diri ka sa kontra dili man. Ay, nako. Ini ba para di mo. Ay, na kinain. Ayaw. Mga kabaro. Mayo yung skin line. Magpabida-bida. Oops. Ah, kabaro no. Ako na to kung makaya ka ba na di mo ha. Bantay na jud yun. Tanaw na itong karlang mga kabaro kung nanata na ba ni karlang no? Duda na ko mga kabaro, murag lata ng karlang no? Kaya lata na gani ang karni. Ang lata na mga kabaro, kaya naman ang nakalami yung ribs mga kabaro, kaya dili bidli siya niya, walay tambok, puro gid siya gitawag nga, puro unod ba. So sa mong tanglad mga kabaro, kung sa kadugay na mo sa turil, wala may uli-uli dari mga kabaro, among tanglad, ano yung tanglad ng mga kabaro? Namatay mga kabaro no. Na dari may gipang hay-hay ni mine. Gini. Manghay-hay, dari ang labhanan. Uy. Tanga na ba? Ah, no? Good na siya sa tanan, good no tanaw. Yeah. Ato lang pa kung ano man saging gamay kada makawaro no. Ma, kung ibutang og saging ma. Ibutang og saging. Oo, para pwede na po din na ito kuya pa taon doon ba? Sa kaon sa diriya? Sa kaon ito kay bukid dito sa ubos pen. Dili dito mga kama, isa tag abog. Wa pa na libyuhan. Dami kayo kay halang-halang bagi butangan ni may ng kulikot. Ay. Ano gamay? Oops. Iyo no.
kabaro, lamian ito naon mga kabaro. Ang bukal niya mga kabaro. Oh. Grabe. Nya. Naglata na gini mga kabaro no. Tama na gini ang kalata sa saging. Nato saging mga kabaro no. Wala humok na. Alam na na. Hugasan rin. Hugasan natin yung dahon mga kabaro. Mga dahon-dahon. Yes. Alas 11:38. Tama na yung oras mga kabaro, no? Alas 11:38 kaya in punto alas 12 rin mga kabaro. Pud sa mga kabaro, no? In punto alas 12. Taga may asin mga kabaro, no? Kaya para sa taas mga kabaro. Ito bisa mag-absorb. Lami kaya po kayo sa mga kabaro, no? Ay, pulubi. Tama na siya mga kabaro, mga alas 12. Napat yun na niya mga kabaro. Ano na din eh. Murag ang silbi nga, tungaw na lang niya mga kabaro. Bukalan na ito kaysa pag human. Muna ito mga kabaro, no? Kini nga vlog mga kabaro, napa ni part 3 yung hapon mga kabaro, na basta mag-uber sila ato ikan hapon mga kabaro, no? Atong i-vlog hapon kung uber, no? Alas 11:40 mga kabaro, no? Sa Udto. Nya ato na sa ning pa bukal-bukalo ni gamay kadali na kabaro. Gilunod na ako ang mga dahon-dahon mga kabaro, no? Kabaro. Wow, kalami. Ano na kalami mga kabaro, basta ribs. Paborito ko rin sa mama dito sa lupon mga kabaro, no? Siguro kung magkauli kung lupon mga kabaro. Pohon. Ituan ako sa gani mga kabaro, no? Ribs. Oops, patyo na niya mga kabaro. Silbi, burag hinungaw na lang niya mga kabaro ang magluto niya. Atong, may okay na, luto na. Wala ko nag-ayaw ma. Wala ko kinaraman sa sakyan. Ang kuha daw, ang check naman. Wala. Ha? Burag na ay siguro kay ang portahan, burag kuha man ang gusto bangan. Alam ko kayo kay ang jack naman naman sa van, ras luyo. Gabi na to, gabi eh. Pagkuha na ko asa. Kaya pa alas 12 ma. Alas 12 na to kaya ang oras, alas 12 na lang. Yan daw. Pero luto na ako lagi pa bragi steam na ako tong kuan, wala na ako nagipa bukala, wala na ako gikayuhan na ang kuan, ang dahon. Oh, lami kay sa buong mine. Isa pa may kailangan ito. Ha? Isa pa may kailangan natin pang grocery. Pang kuan na good for 1 week na to nga kuan. Ang grocery ta. Yeah. Kami na bahala man ikaw lakad. Ang inyo diri papanday lang mo kay bahala sa sudan niya. Sus may lang tagwa mi trabaho ug mao eh. Mga kabaro, no, may gasto sa papanday. Kay gi-provide na sa ako ang mga butihin nga ugangan mga kabaro, ano. Yeah. Ako sa ning tanaw diri mga kabaro kay para oops. Patay dyan siyo. Dyan. Hi naman dyan.
Ah. Uy. Ito man ito mga baro, no? Kasi na yung pagkuhan. Uy. Bye-bye, nagkakaman daw ni. Astang ukihan na. Ito daw. Okay na kayo ba? Hiro. Ah, baro. Sila. Sila. Kaya tulindoy, ay na pag-uli atong patutin, kaya na yung ribs yan nga itong sabi niya, sabaw, walang halang nga na. Ya kayo nagsan Miguel. Putang ina. Apa yun no, basta kaya kung ingong lagi, nga tag sa kabaso na kita. Okay, basta. Di man pwede yung ginaghan. Nga po nila yung isa, upat ka magpaliton. Ayun. Tungab, huwag mo tumasan. Ayaw, delikado na. Tungab. Mahubog ka diha. Nah, ayaw na yung mabubogan. Kaya man eh. Ah. Malahubog ni. Ayaw, mahubog ka. Hiluan mo, abin mo hiluan. Ligo-ligo. Hiluan, malipo mo na. Bawal na taga din. Sino man? Mga Ano kuan. na eh? Di, mga kuan. Mga Akbaro. media siguro. Media siguro. Media para sigurado. Buhay kami kaya ako nang Kuya, wagi kuya. Ano ka mo gabas? kaya eh. Kaya ni yung pagmanggon. Ha? Hindi basta-basta ni. Power kayo? Pwede din eh. Ay, siyempre, yeah, di ba kaya bukuha ba ya o gili ni power yun? Sana lang. Laba? Oy! Siya! Saan ako mga amigo din yung mga kabataan, no? Siya! Oops! Upload ako ni Merkulis. Mga kabaro, no? Mga kabaro na ito, mga silingan din, no? Mga power kayo. Ano gusto mo? Luy, nagpantukan ni mo gapon? Niya, kumusta man ito? Ha? Wapo na, pwedeng ituman ni mo. Ito yung painit-init ba? Matag. Ano ikaw magipalaba? Ano, ito ko na yan. Ha? Ito ko na yan. Good gani kayo. Pero ang package sa to diha, unboxing ato na. Agi ko na kung kaya, kung niya niya ko na, ako na. Ito no. Pero na ikuan na ba? Ano na sapatos ni mo daw upuan? Agol. Loy. Unsa na mo dulaan da Loy? Ang baro no.
dito. Mahal yung kilo ron sa bakal? Ha? Ang isang. Ang lasang mahal? Nang tanong, nagpura, 80 kilo. Tumbanan niyo ba? Ay, gabawer. Mahal, ano? Ang lansang daw ang mahal kung tumban. Marah ka din. Dali pa marah juga. 80 kilo. Cintang gido dahil. Marah yung dali pa. Ayaw ko buwang tulog-tulog. Ah, lipas juga. Ngayon. Bisa glukso-luksoan yung taas. Hindi na ginuglok eh. Diyos, ang sound so, pandomingo diba? Ang buhay nga naman ng tao. Di mo maintindihan. Jangan yang bukan healing deh. Yang bumi ya. Sih, ada boleh. Gwapo gini nga ni Ulding Masinday, no? Kaya, tiga. Ang ligot din na. Tiga, sana ko. Gapos lumayan ano? Gapos lumayan. Gapos aja. Siguro pakai bago para panang gua yang isa ang lima sin na dapat na. Pila ka po lima sin man dapat dari? Dua isa. Sa? Itu lima sin. Agay! Matuturo kayo. Ano sa ganito? Dapat. Oo tayo, di ito. Ano niya? Ganito! Kanya na ko natin. Ha? Ang TV na ko ka ng Buwa po. Payumduman na saan? balik o 23,000. Buwa. Pag-abot na ito, iyan ba? Kusgan kayo, gan. Ah, Kubay. buwak rito. Ah, ganun. Last screen nga. Gamay pigilan na ako. Dapat na? Ah, mo gani. Kubay niya. Buwan na, utulan ko. Amigo man sila. Kaya lang, amigo kaya na sila. Kubay niya. Amigo kaya na sila. Oo. Kuba. Ay, luba. Bukay pagbalik, 23,000. Bakit ito nagamit ba? Ang mga kay 27,000 man. Yan. Saksak ya? Ako yung saksak, Ben. Nag-uniform yung si Chan. Papa na ako, no? Ako po, 23. Bubara. Kubay niya. Isa na hindi na kaya kwarta nga mo. Oh, saksak na. Hindi siya pala kaya nga mo, nakal kwarta. Ah, parabi lagi sa bungan ng kwarta. Kuan pa yun. Kuan na balik. Ano ka nang, kuan ba, ang istorya. Siya, boss ka nang, nakakoy. Pakyo. Gili ka nang, milo bitaw. Ay, balik ako. Ang pila. Sabi na nila pinagawa ka kay mga tulo dito. Di kay pangilan na tatay. Pangilan na to. Niya. Ha? Ako. Sige na, to pangilan na to. Kilo. Sige. Siyon. Tagal na ako sa kalibo. Walang balik. Babalik siya nga. Wala naman malitag. Sige, pagpili na po. Kami nito libo. Kaya yung mo bayaran isa kalibo isa. Ayan na, pili sa po. Mawala nga pa, pagkita na, utong na nga. Pre. Ako na ko pag ang... Ay, apa kumangkon? Tulindoy oy. Lahat sa tambong Bakal nga. kami. Brad, Bakal. bakal. Kasi niyo. Ah, gini. Dua. Bakit nga ba ganito? Punta na si Juan, Henry niya. Siya nga, kung di man ako balibad na si Juan, Tulindoy, hindi ka mo Juan, request. Yung kuha. Utong na ako, ano? Tarahon mo sa niya. Daw tarahon ba? Uy, bawit. Nabot din si baga pa no?
Dapat tayo mga ano. Patay. Abo tayo. Huwag kayo nagsibo. Yagin ako sa kuwan, yagin ako sa rapor, nakikigukod ko itong kuwan. Gupot ka nito kay... Gihungod ka sa. Muglo. Babae. Isugin babae ba? Oh. Nga ano daw di ko, di ako puberti ko sila. Buwa. Puberti doon sa dili, puberti. Oh. Buwang. Ilonggo na tayo, ilonggo. Ano na, drive, ilonggo. Yung bombero driver. Pusok yung panagan. Praga na eh. Yan na, sa likod. Pero wala sama ni ko iba to. Ha? Wala sama. Kami natulog. Makaboy logi na pinagan. Kisa sa Kuya Charlon. Oh. Ayaw makaboy logi pinagan. Gawa si mama. Ako dito. Ako gisimang. Oh. Aling rapor. Nya, gi-discarga tong sa SIM. Oh. Discarga. Balik na mo. Isa. Tos. Rapor ba ito kaniya? Ito nga, bapo mo nito. Bapo magayon niya. Di ay simentado man eh. Gawas. Oh. Di ba simentado na dito? Oh. Dito man ang dito na ko kaya sa rapor kay mo. Kukuhan. Sunod yun. Oh. Oh, dito na ako kuno. Ikaw na to? Kasi makaboy logi ito kay wala sama. Di wala yung badlong. Download, right download. After na siya siyam. Pulihan. Pulihan na eh. Kaya Charlon. Hindi na yun. Sama ka. Naya. Dagan. Ayan, sa mga bombero ka. Hindi yung dali sa una. Anan dito ka. Ano, dis papoy pa truck pinayang. Sabi na naibiyan ko tapa din. Yung pugiro. Okay, kini driver na yung kumana. Bilid na ko nimo ayaw nag. Hinahinay ray. Si makuha itong kusog-kusog. 80 pa isa 80. Ganang pinta. Kamas na lang sa tito ni. 80 na binta lang. Kaya mo lapas ka sa kuan. Kusog mo dagan ay kusog mo kag gasolina. Mo lapas ka gatos mo sulod ang Turbo. Kaya mo kuan mga turbo. Kusog ka. Kuan ganit ang turbo. Oy, wa na. Kusog ka o hinahinay lang. Wapo yung welding machine niya ni kira ko, no? Pwede na isaksak niya ito 20. Pwede na isaksak ito 20 dito pa? Oo. Kay Kay katong kung welding machine nga dag ko, igagi gidi mo sa ko ano? mo. Wapo rin niya ni di ay. Na yung tingo. Wala mo masug. Portable ba no? Pila kay pati man ni pa? Charlo. Na charlo na ni di ay. Wapo ba? Pangkuan. Na mo ya kuha. Kwanto ka nang sa tawag ka nang lista. Pero mas gwapo ni kay makita. Oo. Mao gini mga original nga brand sa kuan. Sa Stanley, Makita. Ang kang yung bapo ko niya mo. Pero na white. Ano to? White makita. Uy, makita na eh. Ano mo na kay building machine niya? No. Ano? Brand. Wait, dili yan yo. Brand. Si Ibran din ha, mo kuan makaya. Hindi yan po na. Okay ra. Ang brand na to. Dili yan yo brand. Dili ilado. Brand. Pero, wala yan po. Mawala na. White star. Siya, bakal. Bakal. Niya po. Pila mo? Ay, dak na. Kini oh. Niya pa. Ano lang gagmay. No? Ayo. Dua? Salang. Yang mukha mo orang idara. Ah. Di mo, ya. Itu sekarang. 22 ah. Sekarang. Dito sa boy. 22 ulit kadai. Tungsi ba na eh? Tungsi. At tulo ka kuha lang ibutang di apa? Aman, dili na ni. Tungsi na ulit ako eh. Kay dili na ni grupo niyo ko gabok mo. Pag ana diri, ana. Gwapo na ba? Saka ng taas oy. Mata na. Jack gid na. Gamit gid kay mo gidala nga tabla pa ba? Ah, kumusta man ni? As kuya. Gupuhan ang sugno niyo buso, yakal. Nakomod zaon eh.
Jack rin gamita eh. Dito pa lang nakita pa nga dako di kito gamit to. Kung bit-bit ako ba? Agapon. Kung sabi ni? Na to siguro ni. Nga, sugod ako gapuwag sugod ay. Yakal. Na siya yakal daw. Ano, ambok yung wako kasabot. Ano ni? Ano ipapasahe sa ako? Dako di tabang ko ay naway gamit. Na. Wala ito? Wala na, yun na luto na. Ako lang sa lagi. Charot siya. Oras natin ka, oh. Tinggaw na na yung oras. Wala. Tingnan mo. Para ma-plaster gid ba no? Oh, ada yang plastan ni. Jadi, baru lagi. Ito, wala ko. Okay. Magkawang balik ka na yun. Alam. Ini udah kuntar nih pusing. Hindi ka tamita. Hmm? Ito na sa mo. Ay, kebuang nih. Terbang. Ngamba. Ta, mga sa ta. Pero mo. Hah? Iya mga kabaro, no? Mo ni ang part 2 mga kabaro, no? Oh. Ano ta? Nakay part 3 yung hapon, part 4 mga kabaro, no? Ug daghang salamat mga kabaro kung nabot kaning orasa, daghang salamat mga kabaro, no?